Ang pagampo ni Jesus ug ang pagampo ni San Pablo diri sa unang pagbasa nagkatugma-tugma kay sila mubiya naman sa ilang mga gibantayan nga panon. Si Jesus mobalik na sa langit, biyaan na niya ang iyang mga disipulo. Si San Pablo mobiya na sa didto sa Ephesus, unya wa na sad siya kahibaw magkita pa sila usab. Nya gipanag-an ni San Pablo susama sa gipanag-an ni Kristo kay si San Pablo usa man ka sumusunod ni Kristo. Matod pa niya, "Ikawagtang nako dinhi, anhion mos mga lobo ug way sayloan ninyo. Takihong gyud mong tanan." Si kuan sad, si Jesus nag-ingon sad nga protektahi sila sa yawa kay dumtan og kasilagan gid sila sa kalibutan. Nya kinahanglan kuno nga kita dili gyud maiya sa kalibutan. Dili ta ba maangkon sa kalibutan? Kumusta man mo ron? Iya mos kalibutan o iyas Ginoo? Kinsay mo ingon, "Pader, iya ko sa Ginoo"? Taas kamot. Ah, maayo. Jutay ray iyas kalibutan. Kinsa ninyo mo ingon nga, "Father, wa jud ko mahigugma aning kwarta o mga butang sa kalibutan"? Taas kamot. Upat na lang kabuok. Kinsay mo ingon nga, "Father, di gyud ko masuko bisag patyon pa ko og kawaton ang katanan ko mga katigayonan, apil nagpatay ang akong mga anak, di gyud ko masuko"? Taas ang kamot. Awa na. So mao na siya. Mao na ang atong bantayan. Kay ang yawa aning kalibutan na una, iya kang tintalon. Mao na ang pamaagi sa yawa ha. Ingon si Kristo, protektahi sila sa yawa. Ang una, iya kang ipaangkon sa kalibutan. Hayluon kaniya sa mga nindot sa kalibutan. Aning mga pagkaon, dungog, kwarta, gahom, bahandi sa kalibutan. Mao na ihaylo sa yawa. Nya mukuan gani ka, mukubit gani ka na, so iya na ka sa kalibutan, iya na ka sa yawa. Nya ningon man mo ganihan, ubay-ubay man ninyo nga murag di ko no magpaangkon sa kalibutan. Ingong yawa, "Ah, di ka madadi ay." So ari na sad kas ikaduhang level. Unsa man? "Akong kuhaon ang imong mga kabtangan, apil na ang imong mahal sa kinabuhi." Na nya saman okay ka dili? Nya mingon naka di na sana mada, ah, pun-an pa gyud nako, ikaw gyud akong ipapatay, ipatorture tika. Saman okay na nimo dili? Sa di na namada oy, awa na, kuha na ka sa yawa. Giling niya imong tupad na magpaangkon ka sa yawa. Sugot ka, angkonon ka sa yawa. Mao na, mga igsuon, bantayan gini natong atong pagampo. Maro kay ning yawa, bisan ang atong pagampo iyang sakyan. Kana bang the intention, ang tumong nganong nagampo ta, iya gyapon ang sakyan. Unsa man ro'y giampo nimo? Nga maayo imong panglawas, nga mawa imong sakit? Nagampo ka na? Nga maayo sa sakit ang imong mga mahal sa kinabuhi? Nagampo ka na? Ah, bantay-bantay. Basig ana ra ka kutob diha. Kuha na ka sa yawa. Kusog kay tanan mo ampo, "Ginoo, maayo lang ta akong panglawas." Adi ni daghan man kayo. "Pader, mo palit kog slot. Iampo in taon, Pader, nga maayo lang gid akong panglawas nya, wa lang gyud kagubot, malinawon lang gid among pamilya, magkasinabtanay lang gyud mi." Nako, pagka selfish. Mura gyud na imong gihangyo, mopalit kag slot nya mo na imong isukli. Kanus-a ka tanong mo ingon, "Father, mo palit kog slot." Pero naa biay pipila ningon ana. "Mo palit kog slot, Father. Iampo nga dili unta ko mahadlok sa sakit. Dili unta ko mahadlok sa kagubot. Dili unta ko mahadlok nga dumtan og lutuson ko sa akong mga kaubas pamilya, sa akong mga in-laws, sa akong mga igsuon nga mga daw kayo sa ilang bahandi. Dili unta ko mahadlok nga daog-daugon og labaw sa tanan, Father, iampo ko nga di unta ko mahadlok nga masakit og mamatay." Kana unta? Kana mo'y nindot nga pagampo? Nga di ta ko mahadlok nga matiguang, di unta ko mahadlok nga munipis ning akong kilay og mukatag, di ta ko mahadlok nga magluspad ning akong naong og bangunot og maayo, di ta ko mahadlok nga mag-uba ning akong buhok or maupaw ning akong ulo, mga taktak ni akong buhok. Kana mo itong iampo. Ngano man? Kay kung magampo tas sa maayong panglawas, sa atong kasiguruan, sa atong kalinaw, aning kalibutan na nagpaangko na tas kalibutan. Wa na ta mangandoy nga mosunod sa dalan nga gisubay ni Hesus. Ang dalan sa pagbiya niining kalibutan. Matod pa ni Hesus, dili sila iya sa kalibutan sama nga ako dili sad ko iya sa kalibutan. Mao na giampo niya nga makakita ta na gilingay mong tupad. Na unsa man, mubiya na kas tanan. Sige. Biya na ka. Dili pa. Oh, patay ka diya. Unya, kung kamao na tang mubiya sa tanan, aning kalibutana, hatagan tas Ginoo sa tanan niining kalibutana, pagkaon, kwarta, dungog, apil panggahom, ihatag nas Ginoo aning kalibutana. Unsa may tumong? Aron atong gamiton alang sa kaayuhan sa uban. Maunay para nako pinakaimportante, kamaotang mo gamit sa mga butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa uban, dili alang sa kadautan. Hey, kumusta maron ang imong balay? Para ba na sa imong silingan o para imo? Sige. Imo nang gamiton para sa imong silingan o para imo? Ay, daghan kay gaaway nas balay, hala, wa nay mga agianan, piiton gyud maayo ang silingan. Usahay pa gani gamiton pang bungbong sa silingan, himuon niyang kaugalingong bungbong. Kana bang wa na gi respeto ba, imbes nga distansyahan aron makaagi, ipilit na gid hinuos bungbong. Gabantay mo ana. Oh, na. Yang moingon ako ng yuta. Ah, yuta man na nako. Ah. Mga buangon kay tas tanan. Nya manimba ra ba? Kusog mo simba ang uban. Ah, kana kung sige na kong balik-balik kana mga sakyanan anha gid i-parking sa karsada. Ana, imbes nga limpyuhon ang karsada para wa nay mga matapsingan dias motor na doon na rabay duha ka magtiayon nga buotan kayo dihas tayod, bag-o pa lang gilubong tingali. Ito sila si sa tingan nato. Oh, Kabahog family, si Renia og si Oscarlito. Ga holding hands in town. Banggaan. Wa kita kayo kalibutan og unsang sitwasyon na diha untos karsada, basig diha to'y gi-parking yan, nilikay sila lakaw kay nang naay ga-parking, wa sa ko kibaw or nilabang ba sila nya, way klaro. In short, gamiton unta nato ang atong mga bahandi nga nadawat gikas Ginoo alang sa kaayuhan sa atong isig katao. Apil na ning atong lawas para nis kaayuhan sa atong isig katao. Kung gamiton na nimo imong baba sa pagpanglibak, unsa man na? Kaayuhan pa na? May pagdi na lang kakatingog. Bitaw. Kung gamiton na nimong imong kamot sa pagpangusi anang imong anak, sig panghapak, may pag maparalyze ka na magana la imong kamot, kaya di naman ka kapangusi ana. May kay ka motabi, pero kusog kay ka mamakak, sige kag sulti anang bakak, panaot anang imong silingan, may pagmaamang ka. No? Imong mata nindot kaayo, imo pa nang eyebrow-eyebrowhan, pero sige lang kag pamantay ng imong silingan, hasta pare imong bantayan og ang madre, himuan pa gini mo istoryang bati, may pagmabuta ka. No? Eh, kumusta man ron? Giunsa ninyo paggamit inyong bahandi? Kung ang imong kwarta, imo ra ginang padaghanon, nga imo din ang pamaliton ang yuta sa imong silingan, nga imo din kuralon, wa na sila agianan, may pag mapurdoy ka. Pero kung naa kay kwarta, imong isigig palit og slot, isige nimog tabang, may pauntag madato pagyud ka. No? Mao na ang sekreto. So matod pa ni Kristo, i-consecrate sila. Himua silang imo gayod diha sa kamatuoran, kay ang Dios kamatuoran man. Nya ningon din si Jesus, "Ang imong mga pulong, Amahan, kamatuoran." So mga igsuon, ang pagpuyo aning kalibutana kinahanglan gyud pinasubay sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Ang gauna gyung kamatuoran nga mamiha gid ta aning kalibutana nga dili ta iya sa kalibutan. Mamiya ra gid ta. Bisag unsaon pa natog tukod og balay, himog negosyo, bisan pag unsaon natog gamit ana mga armas nga igugubat para di lang kita mamatay, sama nang gibuhat ros na naggubat nga mga nasod, mamatay ra gid ta, mubiya ra gid ta aning kalibutana. Mao nay unang kamatuoran. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna mudawat ka anang kamatuorana, mudawat ka nga mubiya ra gyud ka ana. Unya nara ba sa uban natong tinawagan, tinubagan, aw dawaton ana, ana bang murag daang pagmahay ba, aw mao man jud ka na, aw di dawaton pagbuot sa Ginoo. Dili, kinahanglan imo ginang puy-an. Dili kay dawaton lang, puy-an. Unsa may puy-an nato? Nga ang atong paningkamot nga mubiya kita aning kalibutana. Nakaron, unsa may sunod nga kamatuoran? Nga ang yawa ni aning kalibutana. Mao jud timan ha, ang kalibutan gingharian sa yawa. Ayaw pangandoy nga mawa ang yawa aning kalibutana. Iya ni hangtod matapos ning kalibutana, pero ang naghimo ani ang Ginoo, pero gipuy-an sa yawa. Kinsa may gahimo ang imong lawas? Kaning akong lawas, ang Ginoo, pero puy anig yawa og di ka magamping. Maro man ang yawa, mura man nag-umang nga nang umang. Unsa may buhaton na nang umang? Ako di man ko mananagat, pero nahibaw ko ingon anang ang umang ko, no, musod na siya sa mga bayanan nga di iya. Nya mo na to iyang dadon-dadon. Mo nang yawa. Wa man na siya iya, di man na siya kamaong mohimog iya gyud. Pero ang gibuhat sa Ginoo, iyang sudlan aron iyang gubon. May mantong umang kay iya ramang puy-an. Ang yawa kung mupuyo, gubon. Mo na ang kalibutan kay gipuy-as yawa, porti na ron nangaguba ng kalibutan. Kanilang karong mga bagyo, perting mga kusuga, resulta kuno na sa global warming o climate change. Oh. Kabantay mo ros mga bagyo, murag makabuang ang gikusgon. Wa nas una eh. Karon gani 230 na sad kuno ng bagyo ha ang gikusgon. Sino ka ng 230 kilometers per hour? Unya kung mukuso-kuso pag yun, moabot pag yung 300 kilometers per hour, mabuang na taan eh. Di kusuga. Nya kanini arong mga nanghitabo nga mga landslide, mga usab na gid nga guba gyud kalibutan ba, tungod kay gisudlan tag yawa. Illegal logging, illegal fishing, illegal mining, illegal. Sa nang uban pa mga sigig paasoan ang ato mga factories tungod sa pangandoy og kwarta. Guba ang ozone layer matod pas mga scientist, pero ang tinuod ana gipuy-an sa yawa. So karon, unsaon man pagpapahawa ang yawa? Matod pa ni Kristo, magpuyo tas kamatuoran. Nya unsaon man ang kamatuoran nga pagbilin og maayong buhat dinhis kalibutan? Mao na ningon si San Pablo diri sa unang pagbasa, "Sa nag-uban pa ko ninyo, gihago nako maayo ang akong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ang akong kabot ug mga tiil akong gigamit aron makatabang ko sa nanginahanglan." Kana mao ni atong buhaton, tabang sa uban, dili daog-daog sa uban, dili pangdat-og sa uban. Nga bitaw kita dinhi, bisag mag Flores de Mayo ta, maghuna-huna gid ta sa uban. Mao na karon petsa 28 karong Domingo, hinaot unta nga ang bagyo, Biyernes ra ba kuno na moabot, hinaot untang di mudayon og anhing bagyo or mag Flores de Mayo na lang sad ang bagyo. Oh, naa tay gibuhat karon nga mag kontis-kontis ta sa mga kapilya kanang sa gala. Nya kanang maong kontis-kontis makadevelop na sa awareness sa mga taga-kapilya o sa sagala about Mama Mary. No, may ma-highlight diha sa mga ilang isulob, question and answer. Unya ang kwarta sad ngatong ipremyo para sad ipaayo, ipa-improve sa kapilya. Dili magamit og personal, para gyud sa kapilya. Ngano man, aron nga ang kapilya mahimong sentro sa mga silingan nga membro diha sa ilang pagampo. Nga nindot-nindot sa tanawon ug maay sad ang kahimtang ato na nang gibuhat sod sa mga 3 ka tuig. Mao na nga ang ato mga kapilya dinhi nag-anam, nagka-improve. Kumusta man yung kapilya na nindot-nindot na? Wa man sa may klaro. Sige, lingyay mong tupad. Ina, sugod karon mamalit na kitag slata. Ina. Nawa gid mo linging uban. Hibaw man ko na uban yung sige palit. Ako sige sa kog palit kada semana gyud ko mo palit. Naam sa ko'y income kani ding akong dupa-dupa na man ni stipend. So namoy income na sa ko'y ako. Ipalit sa na nako og slat kay magbilin tag maayong buhat, maayong, matod pa ni San Pablo, "Ay ko ninyog basulag, maimpirno mo kay ako na ning gihatag ninyo ang tanan nga ipahatag ni Kristo." Si Kristo sa ningon, "Amahan, akong gihatag nila ang tanan nga imong gipabuhat kanako." Kana bahala na ta dinhi ug ato ba sa ning ihatag ngadto sa uban. Manindog ta.